Ah. I-video guys. Hello everyone, good day. Good day sa atong tanan. So karon nga kabuntagon atong sigutan sa mubo nga panahon ang Word of God nga makatag na usab sa ato o kadasig sa ato ang pagtulad. Yes, nindot kinang gitawag na food photo spiritual. Yes, food for thought. Very short lang pero at least natin makaon nga Word of God kada adlaw. Yes. In John chapter 4 verse 24, Juan 4:24. Ang Dios Espiritu ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Wow. So kita kanunay tang nagatuo diha sa Dios bisag dili nato siya makita no. Tungod kay siya espiritu man. So kinahanglan nga magsimba gyud ta sa espiritu ug sa kamatuoran. So kung magsimba ta, kinahanglan nga ang atong tibuok nga kinabuhi atong ihalad diha kaniya, atong hunahuna, atong kasing-kasing diha lamang gyud nato kaniya itunong. Dili nga mosimba ta tungod kay bag-o tag sanina, tungod kay mosimba ta tungod kay mosimba atong kaila ug unsa pa man O tungod kay naandan ra. Ug naandan ra custom and tradition. Yes. Sunod lang sa uso-uso lang. Dapat nga magsimba gyud ta tungod kay simba ta para sa Dios to glorify Him, no? Kay kita gihimo sa Dios aron himayaon nato siya. Oh. Yes. Pero usahay ba? Natingala jud ko ana. Sa man. Ato-ato lang ni. Oh, di ta mapakita sa ila. Ato-ato lang ni og sa nagtanawon ila lang po na. Sige. Nga naman. Nga naman. Nga kung naata sa simbahan, nganong katulogon man ta? Ako, kita tala, ambot na panahon ba nga katulog ta? Bitaw, naon sa, No. mo jud na akong Wala exempted, wala exempted. Ako, bako gamay na. naman unta ato ang atong Domingo, nakatulog ka ba? Gala na siya, gala ba katulog ta kana simbahan? bang kuan, kana bang gamay naman unta ato ang time magsimba, no? Ilar biya na. Pero nganong kalami gud ikatulog og nasa simbahan. Tungod kay sa simbahan po daw, nagpuyo ang daotang espiritu. Gala na tulog man sila sa sunala. Gala na katulog man ta. Namang go istorya anak. Sige na. Namang go istorya anak. Tawa ta. Nagpuyog daw ang Ginoo kang yawa. Istorya ra nga, istorya ra. Oo, sige. Story Ingon daw lang. ang gihagit ba sa yawa ang Ginoo nga. Kanta padaghanay taong tao. Ay siya, padaghanay Pagkalag tao. tao. Yeah. Ingon dayon ang Ginoo. Sige. Karon kay gidala sa yawa dito sa kanang sabungan. Kita ka na Ginoo, ako ana tanan tao diha. Sige. Sige. Tulog na. Sige. Wala sa Ginoo, itsa dagano. Sige lang, mabawi ako. Siya. Ito na po siya sa diskuhan. Kita ka ng tanan tao diha. Ako ana tanan. Ingon ang siya. Sige. Wa gyud din tao ko anang Ginoo gyud. Istorya ang suglano ni. Wala gyud siya kuan. Di karon ingon na pud siya nga. Wala na to suglanon. Ingon na pud siya nga adto ta dito sa Sugalan. Sugalan. Unya. Kita ka anang tao diha. Ako ana tanan. Ako na tanan. Kuyawan na. Sige. Sunod. Ingon ang Ginoo, sige karon. Balos. Balas. Adto tag simbahan. Sige. Ako kay simbahan ilang yadtuan. Daw kayo. Ingon dayong Ginoo. Kita ka na. Tanan nagsimba ako ana. Sige. Ingon ang Nindot. Ingon ang yawa. Kampanting ang ginawa. Ingon ang yawa nga. Suglan lang ha. Ingon siya nga. Sigurado ka? Siya, tanang nagsimba ako ana. Nakaimuha diya. Ingon siya. Time pa. Kita ka nang natulog. Ako ana. Ay, tulog mga amigo. Ayaw tulog-tulog sa simbahan ha. Ayaw tulog sa simbahan. Ikaw po, ay tulog po. Bitaw ka nang matingala bitaw ko ana. Ngano man ano. Kasi may katulog sa simbahan. Kinahanglan nga kung magsimba gyud ta. Simba gyud ta sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing sa tibuok natong Wala hunahuna. tulog-tulog. Walay tulog-tulog. Dapat nagmuhagok.
maglaway, mahulog. Hapit siguro ka tumagok ba, wa ta kagipukaw. Bitaw nga no, tingala jud ko na ba nga no mangidan sa simbahan nga katulogon man ta. Dili to na nasumpay ra to imong istorya ingon na iyawa sa simbahan katong istorya lagi nga nagpadaghan nagtao ang Ginoo ang yawa pero istorya ra to. Napa ko siguro na. Istorya ra to. So ang tinuod madala ta sa tong pagkatawhanon kung naa to sa simbahan pero tong hinumduman ang kanang dapat manggod pag magsimba ta dapat prepared ang ato ang lawas no. Prepared sa a day before what not nang tatay kanang di na ta magpakahago kaayo aron nga pagsimba nato is ready gyud ta not only spiritually ang ato apong physical nga lawas ready pud ta nga magsimba sa Ginoo. Medyo mo nay magkulang siguro sa to ano kay murag wala na plano ba ang atong pagsimba dapat ahead of kanang Sunday nga atong pagsimba nakaplano na ta meaning nakarelax atong lawas tungod kay para pagkaugma ready ta nga magsimba so wala na magtulog-tulog sa simbahan panahon sa pagsermon o pagwali unsa may imong story po ako po natay nagsermon ang pakaibaw ang kaabag o ang kuan kanang pastor kumanda gyud siya nga ay isa ka tao nga nagasimba nga matulog jud kada Domingo. Matulog jud. Wa gyud estratehiya niyang himon. Matulog jud. Wasig kita na ba? Unya, amo ni sila nga igogson. So naghihimo og estratehiya tong sermon, nagawali. Nga ewan kan jud dito katulog isa nga. Okay, mga anak sa Dios. Kinsay gusto mo adto sa langit? Tindog. Tindog ang tanan. Nabilin ang natulog. Nabilin ang natulog. Yun na yung patulog nagwalay nga. Ako ning balihon. Kaya makabantay ng natulog. Ingon na yun. Palakpakan lang gusto matog langit. Palakpakan. Pagpalakpak. Nasama man. Nagkamantat. Natulog. Ilagi mo na yun sa'yo. Okay, mga anak sa Diyos. Kinsa tayong matog impyerno. Tindog. Natulog kayo na po kawan sa pakwan. Nagkuratan sa tinong siya. Siya isa. Ingon na isa nga. Nga ako na isa. Matog langit. Di man langit ay tinong impyerno man. Di gan magtulog-tulog no. Tulay tulog-tulog. Mga igsoon. Asal mga simbahan. Tinuod na. Namang tinuod nga na hitabuan. Katulgon mo. Bato kay katulog kay kana wala na espiritu sa inyong kasing-kasing. Katong isa lay po to. Amin po to yun sa. Sa ima na po. Pareho ra sa imong istorya. Pero amin ba yun dyan na. Kinsay gusto mo adto langit may mag-amin. Amin. Ang nakatulog lagi kay wapod kami natulog. Wala lagi pud siya kabantay lagi di pagmata niya mo na lang iyang nakuanan ang nasumpay na lang ingon ang pastor nga kinsay mo adtog impyerno amen. Ingon pud siya amen. Ang iyang nadunggan amen na. So looya giding matulog. Usay listen na mo igsoon. Prepare ang ato ang physical ang pagpangandam ang pagsimba manggod tanan nga aspect sa atong lawas atong kinabuhi atong iandam di ba no so i-prepare nato atong lawas a day before sa atong tigsimba mag-relax ta di kayo ta palabi og trabaho aron nga pagkaugma ang atong lawas is dili siya kapoy and then mura manggod tagkuan ba usahay ka ng hurot-hurot ng ato ang atong energy hurot-hurot niya salin na lang atong dadon dito sa simbahan sa yuta mo na itong hinumduman salin nilang simbahan dili ang atong energy dili tong salin na lang mo atong iadtog simbahan dapat prepare ato ang lawas and sabado pa yes labaw sa tanan sa atong pagsimba ato yung pangayoon ang gahom sa atong labang makagahom ang giya sa Holy Spirit nga sa atong pagsimba dili ta makatulog tungod kay sa tibok na tong kasing-kasing o tibok na tong huna-huna ato yung gisimba ang Dios. Yes no, pagpangalam sa pagsimba anang adlaw kinahanglan a day before andam ka na. Yes. Hanay na plansado na imong mga sanina unya spiritually andam ka na. Lagi kay usay balik bayatan. Wala na yung mga schedule anang Domingo. Wala na yung mga tuog sa kaasa basta Domingo gani sa kinogid na.
Walay magtuog mga kaumahan, walay magtaking og sundang dira matugtrabaho. Kaya ang adlaw sa Domingo alang sa pagsimba, paghimaya sa Dios. Simba ta dito, diha sa Dios sa espiritu ug sa kamatuoran. Anda kita kasulay ulit So, ta atong katulog. pagsimba dili lamang sa ato ang tawhanon nga aron makita lang ta sa simbahan kundi simbahon nato ang Dios sa espiritu ug sa kamatuoran. Kung magsimba ta nga na espiritu sa atong kasing-kasing, di gyud ta katulog. Kung magsimba ta nga tawhonon lamang na ang gitawag nato nga katulugon sa kinabuhi sa tao tungod kay dili siya andam espiritu nga modawat sa pulong sa Dios. So, kana atong natun-an sa pagkakaroon, no? Ayaw nagtulog-tulog sa simbahan. Oh, kamo ayaw magtulog sa simbahan. Ayaw tulog. Wa kay sa inyo ha, basta ako dili ko matulog sa simbahan. Dili na ta magtulog-tulog sa simbahan. Bitaw-bitaw. Di na bitaw tayong yun nga nakatulog pero lesson learned na yun to nga pangayoon yun gano'n na yung ang magpangandam physically and spiritually sa atong pagsimba aron nga makasimba kitag tinudanan kayo diya sa Dios. Ang tip ang maya na pagtungtong nimo sa simbahan, pagsudim sa putang sa simbahan, himaya na ay na pagtabi-tabi diyan na kung wa pa magsugod, ampo na kada magluhod na kada piyo na kasamata, ampo na kada ayo na mga balay madi ay na diya. Andam na kasulay aron andam ka spiritually pag process na sa mga pagkuana kanang sa magsimba na ta, andam na ta dili ta katulog. So, kana lang siguro, no? Thank you so much for watching and God bless everyone. This is Ray and Grace Antonio. God bless. Bye-bye. Bye-bye.